Giklaro ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte nga dili musugot ang iyang amahan nga si kanhi President Rodrigo Duterte nga ibaligya ang iyang balay sa Doña Luisa Subdivision sa Ecolan, Davao City. Human mag-viral sa social media nitong Sabado ang house and lot for sale nga tarpaulin nga gisabit sa gate gawa sa balay ni Digong tapad sa iyang standi. Mato di pulong nga iyang nakaistorya ang iyang amahan kabahin niini sa The Hague, Netherlands. Kahunduman nga una na ang gikumpirma sa common law wife ni Digong nga si Hanilet Abansenya sa usa ka interview sa radyo nga for sale ang balay sa kanhi presidente. Apan pagka-Domingo, nabantayan sa mga tao nga nawala o gikuha na ang gisabit nga tarpaulin nga dunay house and lot for sale gawa sa balay ni kanhi presidente. Gawa sa pagpaklaro, mihatag sabog update a congressman nga medyo ni payat sumala pa ang iyang amahan o naanad na sumala pa kini sa iyang kahimtang sulod sa International Criminal Court sa Netherlands. So ako siyang ipangutana nga og ibaligya ba tong balay sa among lula sa dili daw to ibaligya di sa musugot. Yan ako nang gidiretso nga imong balay diya sa Doña Luisa ibaligya ba nitubag naman siya nganong nga baligya ba daw nga mo daw na pinakauna niyang balay unya si Hanilet na mo daw kaugalingong balay dako daw so mo to yan tubag.